Gipaubos na karon sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Police Office ang duha ka mga sakop sa Police Station 2 human gikatahong gibuhian ang usa ka lalaking nakuhaan og armas nga walay lisensya. Ang dugang detalye niini sa live report ni Luan May Rondina. May Ses epektibo kagahapon March 5, girelibuhan na ang duha ka mga personnel sa Police Station 2 sa Lapu-Lapu City Police ug gibutang una sila sa Police Holding and Accounting Unit samtang nagpadayon pa ang investigasyon. Mo-check-in unta sa usa sa mga hotel sa Mactan niadtong Martes sa alas 10:30 sa buntag kining usa ka lalaki. Apan pagsulod siyang daang bag sa X-ray machine sa hotel, nakita nga may da kining armas. Hinungdan nga nagpatabang sa mga sakop sa Police Station 2 ang mga security guards sa hotel aron mahiling ang bag sa naaswing guest. Og nakonpermar gayud sa duha ka mga responding police officers nga may dalang kalibre 45 nga pistola nga may unom ka mga bala, naka-open hammer ug loaded pa ang chamber. Ang naaswing lalaki gikatahong way dalang lisensya sa armas ug permit to carry. Nagpailalang kining usa ka sports shooter. Apan inay itanggong ug pasakaan og kaso, gikatahong gibuhian ra sa investigador ug sa responding police ang naaswing lalaki. Matud ni Police Colonel Augusto Desqueo, Lapu-Lapu City Police Office Director, nga nianang adlaw usab, March 3 mao ang paglingkod sa bag-ong hepe sa Police Station 2 ug gikatahong wa kini sa iyang opisina kay nitambong og meeting sa Police Regional Office 7. Sa nakita namin kasi based doon sa initial pa lang na assessment is yung investigator at saka yung nag-responde na pulis yung natin. Directly involved pa. Hinuon, gipaladman pa sa kapulisan ang ilang investigasyon sa hitabo ug nagpahigayon usab og counter-investigation ang City Intelligence Unit. We are conducting investigation naman para magiging basis ng action po natin. Matod sa commander sa Police Station 2, kay dito siya sa Police Regional Office 7 yan ng adlaw, March 3, pagka March 4 na siya nahibaw kabahin sa insidente, busa iya gilayong gipaimbestigahan o girelibuhan ang duha ka mga niresponde nga pulis didto sa hotel. Sa na nag-i-action nan dahil ma'am, nag-relieve sila ma'am para dili makahamper sa pag-investigation. Then ato apasad silang gipa-explain sa ilahang side ma'am kung wala pa yung mga nalapas nga mga wala pa yung nalapas nga irregularidad. Tapos karon ma'am, mungguing pagod ang ato ang investigation sa ato ang personnel ma'am. Pagkutlo ning balita, wala pa makuha og habig ang duha ka mga pulis nga gipaubos karon sa investigasyon. Ses bisan kun nabuhian na ang maong lalaki, gitinguha karon sa Lapu-Lapu City Police ang pagpasaka gihapon og kaso batok sa maong lalaki nunod sa pagdala niini og armas nga walay mga dokumento. Apan ipaagi na lang kini sa regular filing. Ses, dagang salamat, Luan May Rondina.